Dili na sab maayong balita mga kapuso kay posibleng big time ang isa ka sa presyo sa mga produktong petrolyo sunod semana nga moabot sa halos 5 pesos kada litro. Pipila ka driver sa Davao City dismayado na sa sagunsong pagsaka sa presyo sa lana. Ani report. Sa labing unang higayon sukad 2022, posibleng musaka ang presyo sa mga produktong petrolyo og halos 5 pesos matag litro sunod semana. Sumala sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, base sa 4-day trading, posibleng musaka og 2 pesos og 50 centavos kutob 3 pesos ang kada litro sa gasolina. Samtang 4 pesos og 30 centavos hangtod 4 pesos og 80 centavos kada litro ang pwedeng isaka sa presyo sa diesel. Ug ang usbaw sa matag litro sa kerosene, posibleng 4 pesos og 25 centavos kutob 4 pesos og 40 centavos. Kung madayon, kini na ang ikaunom nga sagunsong semanang pagsaka sa presyo sa gasolina, ikaupat sa diesel ug ikatulo sa kerosene. Mamahimo pa kining mausa base sa resulta sa trading karong adlaw. Apan karon pa lang, dismayado na ang pipila ka driver sa Davao City sa sagunsong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Taas ang gasolina niya, ang masahe. Kuan na po. Igo-igo na po. Medyo dako yung epekto. Labi nagmutaas ang gasolina. Alawat po na mo panginabuhi, sir. Busa mohimo na lang matud pa sila og paagi aron mahuwasan gamay sa kapait. Maningkamot na lang yun. Kung unsay pagbot sa gobyerno nga masulbad. Ning bag-ulang, gibutiag ni Pangulong Bongbong Marcos nga nasayod matud pa ang gobyerno sa gipaabot nga pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Kini tungod matud pa sa nagkagrabing atensyon sa Iran ug Israel. Busa nagpadayon matud pa ang fuel subsidy sa gobyerno nga kasamtangang ginahatag sa mga public utility vehicle drivers. Hinuon gipaabot nga mohatag sabog fuel subsidy ang gobyerno alang sa mga ilabihang apektado sa pagsaka sa presyo sa lana. Kauban si Jojo Solarte ug Bebot Cajes, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.